Anyang aki din! Ay, unay na ti kastoy. Oh, bigbigan nga agsinsinay ka, Pering. As ino ngay mo ti san nga agsinay. Itangal daw ti panagbayad ta iti lending. Ne, apay ngagparikot ka. Kat intad ko man kang kaidi na minsan nga aldaw ti pagbayad mo kumayta. At ang aron ng usarak! Nyalakit din na ya. Aming tumat kat sa lutsudam. Anya? Naimbag kumamot na nagdakkel agad at inyawat mo kanyak ngum saan mat. Umanay lang nga pagbayad. Salpag. Nang saram aya. Nita sa lutsudam ba talaga? Pangasi man guryo, pumanaw ka dito isang wanak, basibasan ka talaga na Ay, makamu ka man langin ti biyag mo. Talaga makamuak, tawan sirsirbem. Awan maitultulong mo. Ay, salbag ka. Panaw! Tudya, umusag ka man rin kanyak, Pering. Wan ko matata, uray 2,000 laeng. Pangalaak mo, titikastagasat. Ngay pautang ko ka. Malamot na tata. Pangasiyo, awan ngamin pagbayad ko itilinding ko ita. Anya? Amuyo matan, no sa anak nga agbayad, ang mga nomay da balay. Ay, napiapay no balay ti papananda. Saan kat nga trabaho? Nakababain lakit di ka dagiti ka trabahoak. Awan mo't nga rin maipautang ko ka. Awan mo't ngamin, nanti sa baling amok apagutangak tata. Alamot Mala, pautangan ka. Ay ng pang-aasim, taagbayad ka. Kan kang runada. Saan amabaya ka? Awan igatang ko itilako. Won tata, promise. Umadani matlaang ti panagrenyok itilinding ko amay sa. Iso amabayadan kay itong matlaang. Nasaya at no kasta. Ala, mabit lang. Ay, manulaang dahi nabulod ko iti dahi alakay. Pagbayad ko dahi 800 itilinding ko. Adamot mabati awan to. Ay, nagadaw mo to ng kwartayo, mami. Ikanak man mat iti balon ko ama pa nag-eskwela. Anya abalon man nga ibagbagam. Nangan kan, iso asahanan ang masapor nga adda ti balon mo. Mami, sige mo to na. Nita, ipilit na. Kaya't mun samot manan nga agbautak Saan nga roden? Oray saan na ko na ikan? Mala, inakon di pagadalan. Alaing kan, awan maitad ko kan ka. Dumawat ka iti amam no iso. Ne, ado mo dito yung naluto ngayon na po'y bakit? At dapay sida. Apay, saan ka kading agbalang? Saanan? Kat, anya nga iti pangaldawa mo saan ka agbalon? Apay ngamin asikat ti agparikot. Apay si kaya ti mabising? Apo, manakibiyang ka unay guryo. Ora nagmayat ti panagsaludsod, madilat ta ti sungbat mo, salbag kidi. Apay ngamin aya apagparikotam ti kanak inton aldaw. Kat adamot igatang ko, mga anak ton ay jirwar. Anya, mangan kay Jarwar. Idinto ta adu dayto naluto ang mabaling mumut abalunan. Unay kan, day ti bagbaken ka, di ka ammo agtipid numaminsan. Amumot gayam, desi kan tagtipid. Kanam day talino tumiti limang aldaw. Paganayam tap numakunam at tipid. Ayan niya lakit din. Oh, pangaldawon mare. Apay san ka kadi amangan? Ha? Ay kwa, ingkay latamangan ije kusina no adabalon nyo. Ha? Sika ngay. San ka kadi amangan? Sa anak ngamin ang nagbalon mare. Ngamin naklatan mga ijirwar inton madamdama. Ay, sana all. Adala ta kwarta na pagkaan ijarwar. Siyempre apay por. Sana all talaga, mare. Apay awan ka duam amangan. Ay abam ani Bert apada mabakla. Sigurado ang nagbalon dayjay. Nagpapada kayo nga awan pagkakan na ijirwar kat. Ay, nalabos kamot, mare. Katwan mat, tunggal makitak ti balon na asidaan kat tuyo kas kada fresh akamatis. Jak pa'y makita mapan mga ijirwar. Ay, unay kan.
Di ka agyaman. No, da kwarta mapagkaan mo ijerwar. Sana kastamot amari. Anya laki din. Nauyaw ka mat. Among beshi, iti dayto nga edad kon. Nilang pering tinamamok a feeling sosyal, ito'y trabaho tayo. Ha? Aywan. Oray sakmat besi. Iso lang tinamamok a feeling sosyal kan feeling mayaman. Feeling mayaman nga mo tinakag-utangan na, salbag. Ha? Anya tikat mo asawan? Amok tayo bagbagamot lang di kiti nakautangan na. Amok ni Tata Kulas, takanayon amapan ija balay mino kas diyang awan aramidan na. Agis istoryada kininanang. Ew, nakakahiya naman yan. Aging mabaknang dito trabaho, nga madugayam ti utang na. Nakababay na talaga. Talaga, Beshi. Agim babak nang ditoy, ngam ti anak na. No dumawat la kano iti balon na amapan ag-eskwela. Bugkawan na pa'y. Ngam na adda dito trabaho. Man-mano makita tayong agbalon. Takanayon mo't amangan ni Jerwar. Ay, at nalang arod nga iparang kwarta na. Diyos mio marimar. No siya klamay sa Beshi. Awan mo't magunuti kasi yung aramid. Awan mo't dakis na no agbalon kat mga dito kusina. Makatipid pa no bilang laang, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaan, kat tunggal mga ni Jerwar, kat ag-selfie. Sana ipost iti Facebook. Makita mo't dagiti katrabahuan tayo, at duma. Sada i-comment. Ngayon bagpay ni Piring, tamakapangan itikla sa panganan. Hay! Anya laki din. Feeling! Nagbalon kayo ka di, bertakan bakla? Ha? Uwan, nagbalon kami Apay ka di. Ilibre na kam ka di iti Lance. Wana, intayo mga ni Jollibee. Ay, bongga! Sana wala talaga. Ado ti kwartana. Saan mat? Adala umdas mat nga ikakantayo. Anya lakit din. Bilibak man na talaga ken ka, Piring. Kasla saan ka mauawan ng di kwarta? Kalahin latang adda kwarto. Siyempre Ay na, sana all. Naya nakabaknang. Siyak nga mi, kanaya nakaklangan ako rapay, eme. Anya? Sika talaga. Adala ta maibagam. Nya lakit din. Oray saan nyo nakananda kita balon nyo. Amok mo't lang atoyo kas kada fresh akamatis ti balbalon nyo. What? Ala, intayon, mga ni Jollibee. Among Beshi, no siya klamay sa. Diyak ka balanday jar aramido na Piring. Ha? What do you mean, Bishi? Kunak ano talo tayo lang libre na Jollibee. Ngam saan gayam. Talagang inayaban na pa, hindi duma akatrabahuan tayo. Uwan nga rod, Bishi. Uray sakit nas dawak mo. Ay, datanto pa yung awan asawa kan anak na. Katkas lang kurang pa iti masusweldo tayo iti kinsinas katapusan. Ay na, uwan nga rod. Ngam ni Piring, at asawa kin anak na. Kasla ka na yung naglaplapusanan. Sapay la kuma, ta saan na nagtawad ito utang na iti iliblibre na kada tayo. Ay na, kasla pag-ayat na lang mo, mapaprisar nga do ti kwartana. Asaan na mauawanan? Feeling sosyal na talaga. No siya kalamay sa, anyang gapo nga ilibre dagiti katrabahuan o awan mo ti umda sa kwarta. Naskan pa yung umutang tapno lang agpamarang abak nang, ew! Ew, talaga. Never kong aramidan, di kas iti aramidan na. Santa mga ugali, iti agplis, iti katrabahuan, tapno lang agparang abak nang. Anya laki din. Hey! Naibaglakit din, tanagsabat ta. Piring! Ha? Anya ngay, kasanumat tanti inutang mo kanyak adus mi. Unaklakit din, no idi namin sa paalawas ti panagbayal mo. Ngam aging gaitakit, awan pa ba?
Tata, sa anak pa yung amin anak ka rin nyo iti lending ko. Ada, Amang ano mabalin apakiura yu biitan, tata. Sigurado, itaalawas kat mabalin ako nga agren nyo. ay, litat ibagbag kang gagad. Naasyanak ka edi imbay ka imutang. Iso ang pinautangan ka. Ngamita, awan lang aron. Tata, Naimbag kumamit. Noumay ka ijabalay ang makisarita kanyak. Engam saan mo't? Kas kalabatan ayop ang mahanahunting. ni tata mo. Katuan mo't. Namag ko, asaan lang asyak tinakautangam. Adumad kayam. Malaksid pa itilinding mo nga ado. Ha? Engam no pagkasta. Ay pangaasim, taunam abayadan ti inutang mo kanyak. San amabalin datang ararabida, piling. Manganan bakit? Bakit? Manganan. Apa saan kayo ang makapangan mo awanak? Saan ko mag-awit ti kaldero Apay ay napudot man ti ulom. Unay kan? Awan nga rod pagbayad ko iti utang ko. Nyalakit din aya? Nakautang manen aya. Kundi damag-damag, kunamot lano adamayawat mo pagbayad. Anya? Adda na utang ko 2,000. Ngam ni, sa anak may kano mabalin nga agrenyo iti lending ko, tadakkel pa iti balance ko, ajak pa'y nabayadan. Kat, anya nga ro dita? Makitkitam lang nga ro doon nagparparikotak sa lutsodang pailaan. Nakautang kagaya mi ti 2,000. Ngam pulos mat nga awan na ramanan mi iti anak ta. Ultimo si Dan lakuma, awan mat. Pudno day tata. Uray sa nga 10 pesos lang ang balon ko. Awan pa'y tinted na. Nakaung-ungot pa'y. Anya? Amoyo ta kayong agama? Awan maitultulong yung kanyak. Iso nga pang-asiw at panawan nak ditoy. Ingkayo latan mangan. Apay, saan ka kadi asumrag? Saan ka mo pa nagtrabaho? Pangasi man guryo, saan nakakasarsarita? Anya? Awanan ano saan ka asumrag bakit? O maduti kaltas mo no kastalang. Ay, anyat bibiyang mo aya. Di pa ilasi ka di maikaltas iti biyag ko, salbag kang asawa. Ni. Napulot man ang ti ulo mabigbigat pering. Karain mo tinakasta. Kaskala mo tin tigre iti kasta alangam. Di nakasarsarita ko naktumot na eh. Anya? Ay napiring aya. Iso akas taunay apo ti ulom. Tagparikot ka ita karagiti nakautangam salbag kamagit. Anya? Umutang ka iti nagduduma alinding. Kas ka nagduduma at tao. Tapno lang iliblibrim kadagiti katrabawam. Ngamita, siyak tagparikot nga sawam. Nga ultimo siyak asaan mo't anairanod ka may ramraman. Ha? Ala! Na dapat ti mabalin mo pagutangan. Umutang ka ba na yun? Sige, utang ka lang. Aging gamay lumlum ka. Tinapatag kat maiparang mo iti katrabahuam abak nang ka. Anya lakit din dita nga ugalim, piring! Hello, Berta. Hello, Madam Piring. Oh, apay umawawag ka. By the way, I'm calling you. Tadabisitam dito ay. Ngamawan kamot nga minasimrak. Ha? Nagkaputa ka no iti may sa lending company. May sa kadagiti nakautang iti dakkel ang katan. San ka kano anak kabaybayan? Anya? Kat asido pa nga itidagdumaan ang kasarita da? Asino ba'y kumang? Nakasarita dabay kitin ani manager Naibagatan kan kuana ti may papaniti utang mo. Anya? Ay na nakababain lakit din. Anya laangan nga ti maibaga ni manager kanyak itaan na amuan na. Anya nga'y kumati-expectaram. Siyempre nakababain ka adi. As in super nakababain. Hala, sumrag kayong tunbigat na kasaritam. Nakababain ka una yan. Hay, urayan na kakano amang ilibre manan itilansmin tunbigat. Bye! Anya?
Abay, talagang awanan balak mo asumrag iti trabahom, pering. Awanan, dito yaklatan balay. Ay, apo, sayang ti trabaho mi ti kastar aramidam. Di ka among aywanan. Di ka man suman na ogoryo. Paking tapak tangiwat mo takitaam. Makarengreng ka. Naimbag kumamot nung nag-resign ka. Sana kasta. Awol ka na. Anya? Nagbaling ka nga awol. Gapulahang iti bain. Kang gapulahang iti utang. Dayta ti maganab mo iti ka na feeling social mo. Nita suman na upay lang. Kat pudno matag iti bagbagak. Salaya. Nagkautang-utang ka iti nakadado. Lending kas kada agduduma ta tao. Ngam pulos mat nga awan na ipundar mo. Gaputan na panlang iti iliblibrem. Makunalaang abaknang ka. Anya nga'y kumati naganap mo. Awan mat. Naawanan ka pa iti trabaho. Kat ala, husto na. Baliwam na tangaramid mo, pereng. Sikat nakababain. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Awan ikasta ka mapan gumatang iti sidaan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anya ngay nga rin mo pang kukatangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka moten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumoten ija store no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papalam ngay, pare karag. Inak manager sina niyo na ismaray. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day dya ayunis. Anya? Amok da kita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Di ta ka man lang. Hala, inakaw, tama ka nag-close ni Yunais. Diyak makagatang iti si Dan May. Inya laki din, maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan nyo magtananyat gatangan nyo. Kwa. La, nalipatan nyo talagan. Anya nga minay tigatangan nyo ko ba? Amangan kitdimat no si daan tigatangan nyo. Ha? Ayun. Si daing kuma, adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng.
Dagito lang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya, Adakan ka manong, no gumatang ka. mala, ilakwan na mga roditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong. Bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa baling nga store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta kaday. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo ito pa saong. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsirsira iti tersena yo? Agsira ang mitilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dahi akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsira kayo kano? Ay, diyan nagsira ngay bagbagana. Kat saan mo na nagsira ni Antimamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, ni daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dahi iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Iti kasi nga oras. Kat sa dinungar tinapananagkatangan ngay. Jackman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo? Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot yunis, taglaklako iti ado atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun nga min amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat nga min atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kunong kundit lang agumatang. Ngam ni Yunis mat gayan ti mapanasir-siripan. Anya? Kung mare, amumot ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuana. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray. Ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ora asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dayay ayonais.
Iso asa anak amang uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin na pintas na. Anya laki day. Nenenenay, umawawag ni bagay ko Hello? Apay ayan mo? Ay, anak, dito ay anti kumparay bakit? Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nun sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am naganupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga iti paggatangak? Nagadong nga. Inakidi iti tersina ni Yunais. Ibagak tulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti sidaen nyo, anya. Ha? Tabay, anya ko matibibiyang mo baklasing kaul. Anya? Imbaon na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjay ta ayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibaket mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Day dya, Eunice. Agpuno ka. Wan ko na. Ay, si Kaki di mabakla. Tila sa sawam mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapan mo gatangin. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat katang manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Nang kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayan boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala! Kitkitaan nakmutlatan, manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam.
Anya ka matan? Tuyo man na? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si daon bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na! Di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo man na, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka maksidsid ah. Isungarot dala ko da. Anya ka mo din. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? Ay! May sila ang at istora mabalin ang pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay di tersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan ko nga mo anya? Iso akay kayat mo ti mapmapal ay di tersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka? Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka ang pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya? Nagpigsamot ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga ro daging kay balay. Natitilingak pa siya. Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Mga makadanon to kidikin ni bagagaw na rikatay. At damag ka ang panagbutang mo kinibagat mo pare. Ingam kastakit din di mapan mo aramidon. Agsirsirip. Anyalakit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na ni bagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha! Nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarte nga nak, tamang ano niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya.
Makasao ka man. Katpud no mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawatam. What? Oh, apa kas tadi lang ang Bert? Madilangarutin dal aldaw ko. Karkaruan pa lang mat. Berta ko nam kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro kas tadi lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisi ta talaga. Ha? Ket, kaano pa aya nagbalin na saya dayjay nga Antonia? Ket kanayon met ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukloko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipatan mo naman dayjay nga Andrew. Hindi siya kawalan no. Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kas lata kaktus a napintas. Uray awan sibugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Ay nalaki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot plano amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Saludsodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat mo siyak ti mangisurap. Nasaya at mat kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak di ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak at talaga! Day, magkabayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak at talaga ti bigat ko. Ay, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak ko naktumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ululitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din,
Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasem man, no nangalaan na iti tured na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid ken kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y at talaga nga ibaga na kanyak tikas jay, tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot, kas labi na ti tipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnumat, ngamno agsasauday diya nga Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akakanaw. Ay, ti awanan baen. Enton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Anya laki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta, kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko matibibiyang mo noon kadit ko. San kumat nga ipatay? Kunamladay ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangis-ngisit mit larot. Anya laki din. Kasjay mo ni Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wen nga ron, saan ko matasalsaludsudan no papananda kinilando inton Valentine's Day ngam ibagbagahanakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay niya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni ita a foreigner. Huyon to day dyan babae. Sika talaga. Katanya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga ano nalipatan, ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak kwa. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Wangag pa isaw, nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya, pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki di itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apukisak lando. Anyat katangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne,
Apay nalipatan nyo, a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Yeah. Isu asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't Antonia, tila sasawumot. Ay na, podno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib, tapag focus ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita, ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rodya. Ala, amala na ito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rodan, ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando may loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayata ibagbagam. Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulit ka, gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo nakakayang kamay! Abay! Lando! Una ka pukisak ng nakartip ko matan. Natipingan ni ti manikam. Anya! Unay! Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsaraan napisi mo tayo. Tugong ko naman. Nagko na nga minakartip to. Saram ko mabalin mo ti Shibar. Sumot ka man dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Nasunod ti Valentine's Day nga lokastan. Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan. Kung ako nabuok ti nakartip ko ti mani-manig magayaman. Una yan. Unay ay, hindi ka to pala binago mga sagay sa. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's. Yung saan magayam. Salbag kita. Kanya ay ngayon. Sanda na makapasyar at akasta mo tinarami mo. Ayun na yan ay ati kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Shibar. Nagano kami ti mabalin mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatatarag. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at datay jing agpaspasyar. At data di o nagtibalay. Sa lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka nakitikin ang kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita ngay bagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Lumamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwit. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia paramag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas king kwana. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What?
Wen beshi. Gunggunan ako nakngalon. Nakaamam mo, Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanako na anatipingan ka no. Sila pala nakatitiping na. Diyan mo. Ayun na yan. Napaya natipingan ka na. Di pala nakartip ang buo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kat nagapgasang nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, niya laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kaming awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Isa na tipingan. Di pala nakartib abo Tapnawanan na bate. Kasi man ilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mat. Idadanas takmat. Kaya bag ano mabalin pa may skat Stepan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbag isuda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo tin nga naguyaw. When tawanan tapa. Ay apo nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita. Malamang sa malamang aramang napapga daging gaita kat aguyaw kalata. Anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron no. Kit makartib mo abo. Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.